Unsay mga sangkap ug kani mga gamit para maghimo tag yogurt? Okay. Na siya dapat nakabutang dito nga with live bacteria gid siya o with live starter culture. Kay daghan man gud og mga yogurt nga baligya pod sa grocery nga flavored lang siya. Kay di ba lahi-lahi og brand ang ma'am. yogurt. Daghan Pero yun. unsay dapat nato mahibaw-an nga kani nga yogurt kay legit? Unsay mga sangkap ug kani mga gamit para maghimo tag yogurt? Okay. Ang paghimo sa yogurt dili kinahanglan og mahal nga kagamitan, bisan sa balay lang mahimo nato kinibuhaton. So ang unang ingredients niya kay gatas sa kalabaw, starter culture, mao na to akong naingon ganina, pwede gikan sa plain yogurt nga buhi pa ang bakterya. So available ni siya sa mga grocery stores, sa Nestle nga products, kana siya dapat nakabutang dito nga with live bacteria gid siya o with live starter culture. Kay daghan man gud og mga yogurt nga baligya pod sa grocery nga flavored lang siya. Yogurt flavor pero wala siya bakterya nga buhi. Oo, na siya, ma'am. Wait lang, sir. Unsay mga dapat natong basahon sa kay di ba lahi-lahi og brand ang ma'am. yogurt. Daghan Pero yun. unsay dapat natong mahibaw-an nga kani nga yogurt kay legit or kana imong giingon nga dapat basig na siya buhi nga flavor. bakterya, ma'am. Unsay dapat Oh, na kato siya, ma'am. naasatuan? Ang nakita gid nako, ma'am, Nestle, yun nagi siya naka-indicate gid dito nga with live bacteria gid siya. Okay, naa dapat with live Naka-indicate, yes, bacteria. ma'am. So next nga ingredients niya is asukal, pero depende na ni siya, no? Depende sa atong market. Kay naa man gud tay mga uban nga consumer nga health conscious, gusto og mga low sugar, inana or ga-diet pod sila. Then next nato nga sangkap is prutas nga puree. So pwede ni siya mangga, saging or ube. Ngano dapat, sir, nga naingon ana for flavoring For flavoring lang gid purposes? siya, ma'am. Yes, ma'am. Para maka-attract lang gid siya og customers yun. Okay. Pero wala ba na siya bearing as to kana bitang iyahang nutrient? Maka-add po siya nutrients, ma'am. Requirement. I see. Kay puree man siya. Puree man siya, yes, ma'am. So sa makagamitan ani, kaldero, thermometer, botilya nga sudlan, dayon kutsara or strainer. So ang kagamitan gid ani, ginagamit namo ani sa pagluto sa gatas or pag-process, ang double boiler. Ang setup ani ang double boiler kay duha ni siya kaserola. Ang usa ka kaserola nga naay tubig, o ang isa ka kaserola nga gibutang ibabaw ni ini. Ang kainit gikan sa steam sa tubig mo'y moinit sa sulod sa kaserola, dili directly kainit. Mao nga hinay o kontrolado ang pagluto. Ideal para sa pagluto sa gatas aron malikayan ang pagsunog, pagkerdol o pagkawala sa nutrisyon niya. Murag nice day niya siya, sir, natay actual nga cooking show diri, sir, no?